hapit ng Pasko gaw ba? Nagigaw pa eh. Hapit na gid ang December gaw. Unsa ta karon gaw? Be, October, November, December na, tulo na lang kabulan gaw. Unsa ka akong pangayoon sa kong ninang og ninong nga regalo gaw bay? Kung ikaw gaw, unsa imong regalo sa kuha? Be? Akong yatag nga regalo sa imo gaw kay uyab gaw. Wala pa kay uyab. Mahapit ng Pasko.